Dulan sa 15 billion pesos ang napagawas nga housing loan o gipahimuslan sa mga pag-ibig fund members sa Visayas sa tuig 2024. Naglangkob kini sa 10,800 ka mga housing unit. Base sa datos sa pag-ibig, anaa sa kapin 12,000 ka mga miyembro sa Central Visayas ang nakapahimulos sa pipila ka mga pag-ibig housing loan programs gikan sa tuig 2022 hangtod sa tuig 2024. Ang paghatag og housing loan gikan sa pag-ibig usa ka dakong tabang ilabi na sa mga low to middle class income earning Filipinos nga makapalit og makapaayo sa ilang mga panimalay nga sulod ra sa ilang mga budget. Total for Visayas is at 15.744 billion. 1.5. Minimum nga sweldo para makahulam sa pag-ibig mo? Wala di minimum man, sir, kay 40% sa imong gross, ay 35% sa imong gross, mo man ay allotted sa imong amortization. Og aron mas daghan ang mas makasabot sa maong programa, gituki ni sa Acting Vice President sa Pag-IBIG, Marivic Agot, ang mga requirements sa pag-apply sa housing loan atul sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu. Pero ang requirement kinahanglan residential. Unya ang imong property wala naka-loan bisag asa nga masustain nimo ang imong amortization kay long term man ni, dili man pareha sa among short term loans nga 2 years or 3 years. Kani depende sa imong edad. So ang maximum is 30 years. So ang mga members pod na matay website na ditoy housing calculator. Pwede ka makabana-bana, dinhi lang ko sa ani nga amount. Usasab sa popular nga serbisyo sa maong ahensya, mao ang Modified Pag-IBIG Savings Program kon NP2 nga bukas alang sa tanang Pag-IBIG members o gilabi na sa mga retirees. Giawhag ni Agot ang mga Pag-IBIG fund members nga sugdan og hulog-hulugan ang ilahang voluntary MP2 saving accounts tungod mas dako og matag tuig ang tubo niini. Wala ka nakatrabaho no, so wala kay savings. Children ng imong savings diya sa mua, mo earn gihapon na og dividends, and that is tax-free. 100% government guaranteed. Bahalag pila ang imong money. Natay isa ka mo na ang regular savings. Natay usa ka savings nga gitawag nato nga MP2 mo nang medyo sikat. Higher na siya. Ang minimum Capital investment. morag nahulog siya nga investment kay shorter siya ang term. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.